Hello guys, it's been a while nga wala ako nag-post. So, karon kay wala may lingaw. So, I just wanna share with you guys sa awit nga paborito kay ni Mama sa buhi pa siya o ni si Ginyag Patukar. O I hope nga makamatngon pud ta nga mga Kristohanan sa atong pagpanganagadihan niya sa Ginoo. I mean. Pag-alagad mo, dili maklaro kung sa wala ba o sa tuo. Simba panagsa, dugay mo tunga, kay gikalimtan ang Ginoo. Ipakita mo kung unsay Ginoo, kung sa Ginoo ka bagayon. Dili maayo ang magluya-luya, kaya panahon haduol na. Masilyan mo lahin ang taniksoon. Kung sa trabaho, pirming alisto, bisan sa eskwela, magluya na kung Sabado. Ano ka, no? Sa buntag na, sa hapon wala na, ang pagsimba mo, media. Ipakita mo kung unsay Ginoo, kung sa Ginoo ka bagayon. Dili maayo ang magluya-luya, kaya ang panahon haduol na. Sa divine service, sigig selfie, dili na maminaw sa wali. Bitaw say nga na, bitaw tanong. Uban nang atulog kabilan, uban nag-Facebook, like kapuslanan ng pagsimba. Ipakita mo kung unsay Ginoo, kung sa Ginoo ka bagayon. Pero nga gyud igsoon og pili. Dili maayo ang magluya-luya, kaya ang panahon haduol na. Ay, nagkagiguan eh. Ini kagabi, dili ka worship. Sa ikanasan ko, kay ipalabi ang TV. Magbuto na tayo, Exxon. Ini ka bunta, dugay ka mata. Resulta na, kay nabilar sa salida. Ipakita mo kung unsay Ginoo, kung sa Ginoo ka bagayon. Dili maayo ang magluya-luya, kaya ang panahon haduol na. Dili maayo ang magluya-luya, kaya ang panahon haduol na. Kaya ang panahon haduol na. Kaya ang panahon haduol na. Di ba nila mga igsoon? Ayaw huwata nga ulahin na. Tanan.
God bless.